Sumsuman, kanya liwat iyak-iyak na.
Kamay
mana tekla kay hinbayaan sandi ay niya kay diri maaram sumayaw si Chacha kay ang sikiniya puros wala maupay kuno si Mrs. Glava bisan arog na diri na repera mapabugi mang tanggo pa o Chacha kahit nga ni sa disco mag-aga bisan diin na susarayaw permi imbitado permi kumbigado mapa-islaman syudad Ubuntu si Mrs. Glava ang kilalado DJ Rex. Oh yeah. The dance floor is now open. Mix one exclusive. sa edad niya di kagad masugad nagkaya pa niya ang magdiad-diad kung tumalibong man agi daw kakurong isan nataas ang kanya takong damo ang estilo sa kanya pagsayaw salit magkaranaw damo ang nanhimang raw box na tumba salsa mapa swing pa kadalan nga sayaw maaram siya bisan diin nga susarayaw permi imbitado permi kumbidado mapa-islaman syudad Ubuntu si Mrs. Glava ang kilalado naglupa-lupa si mana tekla kay hinbayaan sandi ay niya kay diri maaram sumayaw si Chacha kay ang sikiniya puros wala maupay kuno si Mrs. Glava bisan arog na diri na repera mapabugi mang tanggo pa o Chacha kahit nga ni sa disco mag-aga bisan diin na susarayaw permi imbitado permi kumbidado mapa-islaman syudad Ubuntu si Mrs. Glava ang kilalado The dance floor is now open. sa edad niya di kagad masugad nagkaya pa niya ang magdiad-diad kung tumalibong man agi daw kakulong bisan nataas ang kanya takong damo ang estilo sa kanya pagsayaw salit magkaranaw damo ang nanhimang raw box na tumba salsa mapa swing pa kadanan nga sayaw maaram siya bisan diin na susarayaw permi imbitado permi kumbidado mapa-islaman syudad Ubuntu si Mrs. Glava ang kilalado bisan diin na susarayaw permi imbitado permi kumbidado mapa-islaman syudad Ubuntu si Mrs. Glava ang kilalado si Mrs. Glava ang kilalado